patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong tumangagiahag upaya kinindughan ko ano nili akong masama unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong bibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O.R. Dear Sang Chimors. Oh. Sino? Murga coffee. Ay, unhygiene. Mayong adlaw kanyo there, Brother Burns. Sa tanan mga namina, ug suki sa kong mangyag drama edition. Ginala sa iyong watch sa Jumil Sang sa Jumayakso. Itago lang ko ninyo sa pangalan si Jessica. Ioga siya Chokomber sa jungalan nga si Siege. Jessica. 21 anyos o nag-study sa usa sa mga universities. Yeah, Dili sa Cagayan City. 12,000 bali Chokomber, Eskwela Chokomber, University Shuni sa Cagayan. Ana. Emor, nagsugod ang tanan. Sa pagka-dancer. Nang nailan ako ang boyfriend. Nanayin mo na akong boyfriend, itago na sa pangalan si Reynaldo. Si ela misa boylet Jualan Reynaldo. In fairness, Emor, nanguyab sa sakong duha ka bulan o tungo siyang kang sinseridad, gisugot na ko si Reynaldo. Amo ay, shusto siya bayo elms, 2 months on, shusto bayo ayas, shukumber, shusto ratatouille ayas, shukumber. MOR, okay ka mo ang among, okay kayo among relationship. Amo ay, yeko, your relationship, And almost 1 year na ang among panag-uban. Amo ay, 1 year, elms, bayo kilms, ama. Usa ka adlaw, MOR, nakurat na lang ko. One day, MOR, Shakira Calavera, Jokumberera. Kaya nga akong ikson nga si Aryan niapa sa ako. Bugson, Jokumber, Ariana Grande, Sapa Jokumber. Nag-away daw siya sa akong ginikaman dito sa bukid. Muna na siya diri sa ako. Juway Ales, Jupera sa Jokumber, siya Sapa Ayas Jokumber. Siyempre, MOR, blood is thicker than water. MOR, Uguj, Sugars, Gibuch. Boss, sabi sa gamay ra kaya akong boarding house, ako na lang ipabuyo si Aryan sa ako ang boarding house. The MOR, should be siya Magers, ay yellow sa Oak, Shibuya, ay Jugso sa Chocobear, sa Shirley House. Og diri na rin, nagsugod ako, gumangya! Gusto ka na Jumagyak sa Oak, Kabiao! Tiba, dili na lang ko tiba. Ay, amo na ka dali sa Yellow Vein. Ay, Julius Manwaki. Kuan manggod kayo, si mama manggod uy. Si Mama. Si mama ingon
siya nga kanang gusto ko niya ipaluto dito sa tindahan ni kanang ang anti kuring na di ko Oh. ganahan. Ala, di ko akong lutoon dito pero di ko ganan magluto lagi. Gusto ko nga mag-ani dito sa syudad. Sige na, Samo kay dili na kabalo lang ka ko sa Kalayo, gikan pa ta sa probinsya sa sitio sa Lawag, Kalayo kay niabot ka diri sa Manila. Kaya tayo ang istorya diri. Ama, awa siya man say love. Oh, so man nila ko karon gamay man kaning boarding house, anawa ra good o, pwede ta matulog na pulo ka mo pero magtindog pud lagi ta. Pero di, gamay pa ba ako? Ay, kabala ka di ako muna tulog sa floor ni mo. Basta kayo makakapangita lang kong trabaho dito. Di ko ganan di sa balay. Sa man nagkaon na ka diha? Wala pa lagi na isudan di ha? Kadyo ta mamingita sa kunya tumas ako sa More Bites Pizza dito sa kuha. Wow, more bites. Meeting na ba Wala ko dire na ka. Dire na ka ha, bantay sa nang kuno ka na magamit Eh, pwede sa samputi ha. Wala ko siya, wala po kay ligo. Gamit, pasunugan ma. Ay, saan yung mga gamit dito? Ikatagan ba sa... Sino si ay Ate? Ang mga lang! panty, bisag... Ay, Uy! ala. Ako din si Kuan, si Arian. Igso ni Jessica. Like, I'm Arian. Igso ni Jessica. Ay, sorry kayo. Masaya ka niya. Akong boyfriend ni Jessica, ako si Reynaldo. Just call me Ray. Reynaldo. Just call me R for very short. Hi, Ay, sunod sa kaon, sunod sa... Sunod sa balay. Iksuon mo? Yeah, pero mas daga nag-ingon na mas gwapo ko sa iya, ha. Wala kasi nag-ingon sa kuha nga na siya iksuon. Ay, basing wala siya na kuan lang si Muha. Basta wala ka nangutana sa iya, ha. Ako na-expect nga Kuan may ka ng 2 years lang may gap na mo. kagwapa bli. Kagwapa bli siyang manghon. I know, right? Kaliwat yun yung mga gwapa. Salamat, ha. Saan taga to si? Ligod sa diribi kay si ate nagpalit mo gusto siya ka ng pagkaon kay gutom na mood kay ko. Kanang before ka masunod ba, na pwede magbrasa ka kay lang. Pasensya na ha. Nakataplis ang gabrang awkward kay ba? Ay, pasensya na manggod kay dili manggod mi parehas og kanang vital stats akong ate. Oo, That's why birthday. di ko kagamit kay wala man bra sa bukid. Pasensya na lang ha. Sige, nagdan ako. Ariano! Ay lang! Ay, te. baby! Ay, birthday you kaya. Nako diri. Nako diri sa inyo atubangan. Oh, Rated SPG. Ano ka ningon love nga na di kay igsoon na... Yeah, actually I have a sister din kani siya gikan siya sa probinsya din ni Apas dire kay nagkabikil sila ni mother. Nabunalan daw niya banggira mo to nilakaw sa siyang. Oh, Arian, muna akong boyfriend si Reynald. You can call him Kuya Ray, ha? Because magulang man siya. Alis ba? Kuya, sa mga ka, di man gani ko kaayo ga ate. Ay, ayaw ka sana kung ano sundan ito. Kira. Adyan lang, alis love. Saman. Kanang, saan na to ni nga, sa di ra ba kung matulog to bro? Saan man, di na magpuyo, sa may sabot niya na. O diri sa show kay ginoo ko pangita sa trabaho din pag makita trabaho i-stara na ko dito sa ilalong tulay. Kung ita sa trabaho iya dito rin kagalingon yung balay. Karon na dai. Kaya na baby, pasag din na siya. Daw saan na to ni nga, mapay guot kita, gatindog mo kita ni mong boarding house. 2x2 rabi yung size, ani 2x2 kadang... Sige wala may problema kay ato na pangita pa isbog na lang ko yung uban gamit diri maka-perform lang iya pang kasa ko ha. Wala problema. Birthday ka ba? Ato man di ba nga, lahi, biya, taki magsipa-sipa, biya, taon niya masipaan na to na siya. Lagi. Diri mo ang kaldero glawag. Sa CR. Ang CR o kitchen, giusara. Isa naman na diha may manglingkod sa bowl pag mga on. Duha na kabuk bowl diha gatbang. Ang panty na naman sa sin. Unsa na? Imong panty trapo ni. Hoy! Dili na iya, sure ko. Di man nagapanti mga hati. So mani mo ang panty din ay Friday. Tapos halo yun na po Thursday. Oy, ababay jo mo abas farm. Sa di back to back. Sige na, maglimpyo na diha. Baby, ang saman. Ang sa may malakaw ni mo karon. Ngunit ka diri. Kuhan ba ka nang mag-check ka sa tatay? Pero ako na sa tamol ta. Bayot manimpyo. Magmula sa ta, ubanan na ayens. Si Jill na kuha mo eh. Ubanan lang, na-practice po mag-ginilanay mismo mangod, di ba? Saman mo na kagbet. Bet mo umanghod. Dili, siyempre kung di ba kung love ni mong person, kung sa iyang love po ni mo, brala ba? Magsuon ba mo duha? Oy, kuan, ayan. Pag-ilis na lang ka. Kaya uban sa tamang tatag mall. Te,
May wala ko shoplift, sanina, wala ko sanina. Saan man eh? Wala mo sa mga sanina, ha? May shoplift. Katanda ko nga sinan ko pa Nani ako, kuha sa Orocan. Kananda ko nga sinan sa mita para pagsuksok sa gatas di mahalata. Tagamit kag baggy pants. Sa may mong shorts, panty ni shorts. Oy, panty, asig pangutama, biha. Alin na. Sige, sige, maglagsa. Okay na niya ako sanina. Okay na, okay na. Pasensya na igaw, manggod ka ayo. Pag t-shirt, pag yun ang short naman po ka. Saan ka na yung mangod eh? Ka-ignorante ba kayo? Pasensya na isa, dito mo sa mo agas suka-suka sa mga nasiya. Sa third floor. Ito sa third Tugnaw floor. ka ayo, third floor. Tatato tag third floor. Oy, lab. Ako din, no, di ko dito kananan. Mga tutatad tubi. Saan na yung kau? Oy, lab. Te. Oy, lab. Gaya kung bagang. Ito sa mga... Te, nalagpo din mong postiso. Saan mo kayo mo ba? Sumuli na tabig, I'm very tired. Kung bagay pagsuto sa entrance, uli na tayo. Kapag ibaglibak ka. Grabe, sad kaayo, I wanna ate, sit kabalo, down. O, ito ba ito sa ika-65th floor? Simbak ko sa niuwi. Di ba yung kasako ngayon mo kung isuroy diri? Di ate na ate Nagyuki, to. imo ka ni mo, may na ni magsuri-suri ni mag-window shopping. Siya na, kamo si Uban, Oo, ibilin gamay. ko somewhere else, Sama B. ka ako, gamay-gamay pa ako na shoplift. Ibilin ko sa Wonderland, tag 75 ang hour. Kasi kami lang siya man siya Oh, mga... sige nakadiri ako na pisa ko ano, mga bangko, ginuo ko. Ayaw mo dito, ha? Puya, oy. Hoy, ikaw na bahala Ano na, sa ha? uban ni Ray? Baby, sige ka ba? ako manghod. Ray. Okay, problema. Ate man na, ha? Bantay lang mo yung ka ba? Oy, ikaw, Arian. Hawid sa mong kuya, ha? Kaya mawa ka. Kuya ba din ako na siya? Hi, Eh, Ray. mo nga. Tata, Ray. Ba, ano yung respeto, oh? Kaya sige mo sa kami dito sa... Sige na, kaya na ako itong higo. Nara ice cream mo. Uy, salamat. Tip lagi kay ka. No wonder na in love sa imo akong ate. Sa party. Pero ako na din ako mag-ate nimo kay Dora Mag-ate? magkuya. Kuya, man, kuya. Nabayot ko din. Magkuya nimo kay kuya sa mga Edus ka mag-ate sa ako. Edus ka mag-ate sa Oka. Oh. Kay, you know Dili ko na. Brenda Lynn. Maningo sa ta. dito sa- Kita mo ako nga gikapoy na ka. Di sa ta sa balkon, tatanong sa ta sa ubus. Wow. Ay mo man ang bridge ba? Dito tabi sa tunga. Tatatag Sige, cleavage ba? Sige. Gusto ka mo balik na lang ta kang ate kay mag Ayun, yun, kay yun, naman yun, ka. Ni. Ni. O niya ra. Kablo ka, wag ko na-expect ba nga napaday siya yung manghod. Wag siya nag nisukad wag siya nakamention nga na siya yung manghod nga dalaga nga gwapa pag yun. Kasin dugi naman gud mi wala kita-kita ni ate. Last na mi nagkita bata pa mga gusto basin. Yang yun na nga bata pa ko wala. Pa ko dalaga. Bot ba? Wala siya nakamention kay kabalo panday ko nga na day ka di ay di. Dapat dugi ra di ka na diri sa syudad. Dito ka gipa-eskwela niya. Sayang pa nimong beauty. Dito na initan na Diyos bukid. Magali kay nakadesisyon ka nga money din eh. Siya nagid kaayo ha if nakadisturb mo ko sa inyo ni ate. Wala eh. Dili man good. Okay ra, ay kabala ka, okay ra kayo. Tumangod sa amo sa bukid ba gusto ko ipatrabaho ni mama dito sa kanang kanana. Di mo ko ganahan dadto good. Kabalo ka. Ko. Tama rin yung desisyon nga diri ka. Usa ko sa mga nagpasalamat, ano nakadiri ka ron. Said anay lang bitaw. Ay lagpagsaba si mo ate ha. Pwede mo di makakakuan ka ng storyador. Dili man po, di ay. Ay lagkalain na ka ng. Katuloy kapag kita na ko sa imo, bro. Idol na ta ka ba? Siyempre mo pasabot na. Idol ko nimo. I mean, na-appreciate ko nimo, ana? Actually, anay lang, bro. Mas guwapag, mas sexy pa kasi mong ate. Bito, sige, dukiran kay ka.
Wala ko nag-laughing. Sino ko imong pasabot anak ka lang? Mas gwapo pa ko ni ate. Sa tudanay lang anang murag. Siguro kung kita yung na nag-ilaw, siguro sa imo ko manguyab ba. Grabe sad kaayo oy. Sis, Nana pa kay uyab? wala. Ay, di man pwede. Mas kumat si mama. Ginaw ko kabalo ka. Sa tudanay lang, mas grabe gid imong future diri sa kuan ba. Imong future diri sa Cagayan, mas nindot. Willing na ko ipakita sa imo unsa ang kanindot diri sa Cagayan. Kanang tabangan ko nimo. Nato sa Manila or Cagayan? Cagayan ta Cagayan. Hindi ko tabangan. Ay lang isa ba kang ate? Ay kabalo ka, ambi mo number text Ah, sige, kay. sige, oo. Usay kanimong ate mango kanang si tihi kayo. Di siya gusto nga maglaglaag. Ako gusto na ko nga i-explore ka. Kasi siyempre di talag sabi ka dalaga ka, di ba? So ako bahala sa mo i-explore nato sa mga nindot diri sa Cagayan ana. Ako na bahala na pero ay napagsaba sa mong ate. Ay, oo, uy, di na ko isa ba kang ate? Promise yun. Oo, siyempre. Kapoy na. Ako na dala na, Aryan. Ay, thank you. At least Never nakapalit ako wanna mga... sleep na gear. At least nakapalit ko mga basic missing niyo. Love, for now, di lang sa kumatulog dire kay para lang po pabor sa may igsoon. Di okay pa you can stay. Luwag pa man sad kaya ako nag-dispatch ang TV. Siya ko itong TV kaya delayed ang audio. Tag 2 hours ang gap. Okay ako naman lang gilabay. Di okay ra bitaw. Okay ra siya mo, nga nara ko dire. Tulot Okay, ako. wala problema. Yun maigo man pa. Why not? Diba? Sige Kaya na, nakikita ko ba? una sa kong tulog, Big. Galabay yun akong ulo sige, ba? te, ka nang maligo sa kutiha. Sige, din ako maligo kay kaperte yung kayo. Ay, Kabalo ka love. Nindot ba na imong mangod no? Kuan siya ba nang enjoy kay istorya? Yeah, pare, I mean, diba ba ito? In love kasi ako, diba? Tapos Sige, ka ba? lingaw siya kanang murag happy go lucky. Murag Isa, Big? murag Hoy. Kuha mo na ako gusto sa kumanghod. unsa? Nga gusto sa kumanghod kung maka-appreciate ka di, ha? Nag-appreciate lang ko kay kuan di sa ba kanang friendly, may mo sabay. Abi na gusto na dayon. ka. Sinabi kay matulog ko una, Bi. Ay, kuhan, Arian, ati man na sana mong kuhan na kuya di, ha? Kay magkuhan sa ko dire. Matulog na Di bang good ka? Di ba masakit ka? Ay, kagok man dayon. Sige lang ko, di pa masako katulog ko, dili sa ko sa balcony. Te! Huwag ka manihin mo ang... Huwag ka manihin mo ang... Tuwalya ko, Wala na. Nara to alya, yung mga... Ay, nahulog ang tuwalya. Ay! Ay, ganun lang. Ay, sorry. Nara to alya tala. So, yung tulog na yung mga ate, medyo hagok Siya na. naging kaayo ka, medyo... Saan man itong tuwalya, oy? Daot man to siya. Ano to, Alia, labakara man to. Labakara gitabon bantong ra ang yutot sa nga tabuna. Tulog na yung mong ate. Ay, grabe, nakatulog siya paspas kaayo. Wait. Ako matulog na lang po ko. Wait, ay sa katulog. Nga naman. So, kay shot sa ta, gamay. Mag-shots ta. Saan mo na ito yung chaser, Ani? Kanang tubig na sinuduro. Sabi ko sa chaser dahil. Asa man? Ang mga ngabil. Dahil sa tas balcony, oh. Lawa mga stars, nindot kayo, no? Dili man ni siya balcony, manggo. Asa man din? Pabayaan nito ko nung wala na akong man. Ay! Hinahinay lang ka kay basin pag suldi mo nga ako ang step, mahulog na ka. Wala man diri, Nahulog. Lawol. Kabalo ka. Burag Ano di man na ko, yan? bro, di na ko kaya lang paso ning adlaw kung di na ko ni masulti sa imo ba. Asa mo pasabot? Third alay lang, ganina niyo ko siya mga idol na taka. Kabalo ko, sala niya kong isulti sa imo, pero di gina ko mapugan akong self. Kanang, I think, na-inlove na ko sa imo ba?
Ikaw bitaw? Ikaw bitaw? Hindi, uli. Si Ay, ate ba yan natulog ka? Pagkapag Pinag na ilam mo. Kapakon ba na yung para realistic? Ana day na day. Oh, di ay. Sa anay lang lagi di ko sabot. Abot, kabalo ko sa ano, this is a scene. And Asa you're ka a bit scene and I'm a scene. Pero, barag, ako yung barag, grabe ka na akong gibati ba? Barag, napigyan ako nga, barag, oh my God, this is love. Kung lain na mong gibati, nagsaka ka na og imo ang lanta. Tuara, hangin na di gidi eh. Saan mo? What's that? What's the smell? Sure ka sa imong gibati? Sure ka nga ganana ka na ako? Inlam na ka na ako? Awiran ako imong Kay- inom. Inom sa, shots. Ah, sige. Nainom mo shot. Tuba? Shot. Dungagan pa na ako. Grabe ka, halang ay di ay. Shot pa. Ano din nga shot? Tubig sa gutter? Dungagan pa. Nag-ulan. Ano na siya? Awiran ako imong, ako nga awiran imong kamot, Jessica. Aryan di Kasi ay. makita ni ate. Tulog na siya. Sure Actually, ka? gibutangan ako to. Kaya na ba na si ate kay gasturi na siya pag matulog? Gibutangan ako sleeping pills ang iyang sandwich ka kanina. Muna nabungog na siya. Saan siya sindit? Kabalo ka. Pwede ba ginato na istoryahan sa anatong relasyon ba? Pwede ba ni nga magtago-tago tag relasyon? Sino pasabot na magtago-tago ka ng relasyon? Kanang sa anay lang ba kanang bitang Samang yun. Isa may hubog sa atong duha, ikaw ako. kanang kuan ba? Hindi ka kahuma. Ha? Ito Hubog lang ang girl. kabalo ka. Ay, shame. Nabe secret room di speakers. Kanang ngano di ba ko nimo sulti ko tinuod bi. Ngano di ba ko nimo time. Imo kung dapat pangutanon ni Sam, Ana. kaya rin. Di sulti ko tinuod sa mangyan. Kanang di ba pwede ako nga si Ate B. dagang nga si ate mo nakakutanawa Sorry, gani. pasensya na yun kay Ana. Bilangkad pag yun, tanawa. Nagsiwil na yun. Nagsiwil ang talibabe. Sa tinuod lang, pagkakita na ako sa imo ganina. Lagi ko naguna-una nga uyab din mo ni ate ba. Kapakabalo na ako nga, naiingon kang uyab mo. Gamay nga sakit sa kong kasing-kasing. So pasabot ba ani nga burag pwede ta magbato atong own world. The Ronaldo and Aryan world. Parehas ba na sa kanang Truva and Truva world? So meaning ba na okay na ka? Kaya ko okay naman ko. Okay na ba ka? Basta ba dili makabalo si ate, okay rin gyapon. Tao diri oy. Ay, may tao. Maman tong kuan bi. Oh my God! Kasama kay ka natulog pa ba ako? Ay, pag... Sanina! Ako sanina! Ay, akong brief! Just, love, let me explain.
Love, let me explain. Nag-lock juice si ate. Nag-lock juice si ate. Wala na kastorya. Bet, ang imo nakita, dilimawin mong pagsabot. Sa'yo mong pagsabot. Te, kajut lang, te. Ang ilis lang may, pero nakalimang nag-strike back. Kajut lang, te. Namo? Mga Kabulupya ka. Te, paminaw sa ba? Kabulupya ka nga, dili ko gasanina pag matulog, di ba? Shut up! Ano yung last? Ka lang, love. Sige lang. Agay! Sige lang. Agay! Ano mo na? Ikaw nga rin layas diri sa kumbares. Huwag ikaw lalaki. Layas diri. Love, please. Layas mo dyan! Layas mo dyan! MR, sakit kay para na ako. Gitraidor ko sa akong igsuon ug sa akong long-time boyfriend. Ay, Jutraidor sa Chocomber, long time boyfriend Chocomber, bugson Chocomber. Sa paghilang lang, first vigil ng ilan. Gumay bang mga ba? MR, sakit kay para na ako ang ilang gibuhat. Grabe pangay pasaylo sa akong manghod apan gakaluoy ko sa iya ha. July Chocomber, July Juvastyle, July Chocomber, Ella Chocomber, Sister Chocomber. MR, kung wala po nagpatintal ang akong boyfriend, tana wala na yung ani. Amo ay lang para Temptation ang bayo sa Chocomber, Television aning. MR, dawaton pa ba na ako ang akong igsuon nga dugay ra si pangay pasaylo nako. Amo ay Judawal with Chocomber ang bugson sa Oaks na iago siya July Chocomber o Jusilo sang. Musugod ba ko nga pagbalik sa ako si Rinaldo? Tugos with Chocomber nga magkelab Ems sa akong bayo Camps. MR, please sulti ko sa akong anging buhatang. Hindi ko matanggal sa akong una-unang ilang gibuhat. MR H. Madanggal sa Jula sa Chocomber, MR Chikay ko.